Susuka mo tan anak ko. Susuka. Susuka! Maita! Pala naman lalayo. Maita! Apay inang madamanak ag TikTok ko disturbo kay mo. Data ti ammo mag-TikTok ka latag malmalaman ang may tulong mo dito'y balayan. Ikaw man tumawat kini Auntie Belen iti bulong ti marunggay ta yabraw ko damdama. Pagpadagkis na ti susok ni awan masuso na dati adiyo. Ba kami data amayo tatay nga ibatsyad na ti adiyo. Sinuso naman la amin ng tatay para bangon nun. Mabainak-ina nga kami sa aktibo mo ni guwada ako ma. Ingkan, anya ko makabain mo ngay, kat dumawat ka lang dang nga, mumutakawag. Apo, Auntie Belen? Apay, hindi ti masapol mo? Auntie, umayak ka naman dumawat iti marunggay ko na niinang ko. Yabraw na kanu damdama tapag padaggas na kanu ti suso na. Ang kanu gamin imbatyan ni tatang ko ti parpangon, kat awang masuso ni ating ko. Ana, dumawat ka ti bulong ti marunggay? Ay, hangko kayat. Da kayo mo, kadabiyag kila tabot ay ti puro dinawdawat. Para marunggay kang, imo napay. Imo bako. Ana data kung kulang di tamayta? Sige nga ubing anak at ang tanabutuban Awan auntie, nakun ko na. Sa nungay nga ta ato'y tatagong man ni inang ko nawan mayawit ko nga marunggay. Tanaman lata agalay kinti marunggay ng tipelen o rebati na kaya. Malak ti marunggay ng tipelen. Sipas. Ano nakuntan ni ko. Ay na, apo aya. Anatay ko naktatay. Di ba ko kahit iti mangted iti bulong ti marunggay. Na ata pinagkangkandela yung manan data puun ti marunggay kon. Anyan to kay ti kung kuna iti taon niya makakita. Ibagadan to nga si kam tinagsidsida dita. Ay auntie, gayam dita. Pulong Ina, naguungot ng ti Belen, ibaga na. Nabiyag ti nga ti puro daw tawad ti marunggay da. Baga na ajay, siguray ka man ta, pangkusa lang dun. Belen! Apay niya ati bagbagam dati anak ko nga nablabiyag kam kano ti dawdawat iti marunggayo. Apay makagura kasi ka training ka agpay sumat. No di ka kahit makangag iti sao, agmula ka. Ano di ka kahit mangtad di saan lata, adula unay ti bagabagam. Kukam lata datapuun ti marunggay mo. Nagpuskul mo't aya talaga data rupam. Hoy, no nga po di marunggay ko. Nabayag kay nga natay iti bisinan. Ti ko nam nalastog kakit di Intan may tanarigat kalaban da kita napalangwad kita tao. Hanta maabak da kita tattao nga nagtapos sa mataas na paaralan ng 10th floor.